What's up mga buddy? For today's video, yes. For today's video, magtumi sa City Max. Magsorry-sorry mi diri. See? Sure ka? Yes. Ayaw pa dapat nga. So, magtumi dito. There. Oh, what's up? What's up? This with my wife. Man's word. So, mao ni siyang purma dire. Dito mi mo adto sa may Adto mi dito napita. Asan ta magi dia dito? Oh. So dito. Where? Sorry mi dia. Kanang gym dia magpa-enroll mi dia pohon. Dia. Maybe December na. Yes. December. Oh. Kani dire College Street ni siya dire mga buddy. Adto layo kay na dito nya lay naglagbal dito mga batanon. Aras layo na to ay. Kana Capitol na ba di? Tanawan na layo na ko mga Yeah. mga Indian guy nag Vlog. vlog sila mga batanon. Ipakita ni. So, Kana Capitol na abi ako Capitol. Capitol na siya na building. Kana nga building. Kana? You know it's an apartment. Yes, I know it's apartment. Nindot ilang ko ani ba no? Yes, of course. So it's outside. Zip. So magsurusuro ito ditong lapita. Nga ba di? Mao ni naginusarang kahoy nila dire. Dindot man day ang kuan diro. Ano? Asa? So, Asa makagigang here or here? ha? Here? Here. Asa naman sa tuyok-tuyok ni? Yan, di ba di? Surusuro lang ta mga badi. Yan mga bidi-bidi. Di ba? Siraton man dito ang siraton. Siraton. Dili ta agi sa aton giagyan. Kani ganahan ko sa iyang color Asa? fresh cake. Cake pastel. So, mao na ang gym. Magpa-enroll mi diha ini ka Pa-enroll December. mi. Maing ana na imong naon. Di lang sa kuan ay dako na sungayan man na. Kana. Padung mi dito street gamay. Layo lang gud kinagmay ra gud mga badi. So, mao ni siya diri ang Tubaysi ba ni diri gang? Yeah. Yes. Masuriya. Tubaysi? Masuria? Yeah. Yes, we're in Masuria. Masuria. Yes. Oh, ilang mga sakyanan dito. Ang parking lang ng masakyanan dito. Oh, FGL oh, gipabugan. Oh. Ngunani dapat na sila basurahan ngunani ang Pilipinas no. Oh, na pa yung Mercedes oh. Ano 24? Mini Cooper. Oh, Mini Cooper. MG na oy. Uy, fat. Fraternity. Yeah. Oh. Oh, good you. Sabi na ko bitin. Nakubitin. Kurat ko nagpakubitin. Biglang na. Saba. So let's go. We will just update you mga buddy. Ano dia dito McDonald hantod nga red. Pero kani siya nga street murag mamo ning College Street. Dito pagit. Ha? Ay sa Glabanggang. Kana siya dito mo na siyang kuana. So mga restaurant, tanang restaurant dire, flower shop. Ano kan awo ko? Dire. Pating. Mga pating. Asa? Kalapate. Pating ba? Wala na, let's go baby. Oops, labang tao. Oh, naana ta dire, layo-layo na gyud itong nalakawan, no? Madadapit ha. Tunga na gyud ta. Oh. Sirato na ka ba? Ay, wala pa isang hotel pa dahil. Moon Hotel. Yung mga building na magandang building, mga nindot nga balay. Kana na ang sana nga building, Sirato naman na. Asa? Kana, hindi ko kayo. Nasa corner. Naglakaw paghapon me. So sa taod mga pila kami notos maabot kami. Tuara man ditong Kuyawan ako. kuan gang sa Pikas gang. Ang sani? Ang Inmax. Basta mula po sa atong building nga duha, twin building.
City Max ano? Ah, Mula bang rata? to lagi tadi dus kanang kuan, kiripor nga left side. Oh, right side. Right tag man to left side. Ah. Rig nagkuan na. Nagsala na sila. Ito dire. Kato, nakita mo na yung Kani di among football field nila. Hindi niya budil na gan. Football field nila. Tadawi. Tadawi. Amo din ni Tadawi. Yeah. Hospital. Hospital Tadawi. Asa mas dako sa kuan gamay ra na sa araw da no. Wala pa man. Mo na ilang dagan-daganan dire. Dira. Football man kasi to. Football sa. Kita ka to? Asa? Carrefour naman ha. Asa? Kanang na itong Oy, oo. Siraton na. Oo nga ano. Sira to nang dana daw. Siraton. Siraton. To, Sheraton no. Dako kayo. Sheraton Hotel. Dira ta sa hotel sa building nga ana. Tapos Ah, nakaw na dai. anak ta dito. Anak dira, anak ta dito. No? Yeah, yeah, yeah. Ya ya ya. Yeah, yeah. Tadawi General Hospital. So, dool na lang gid ni So, mga 1/4. dito. Mga 1/4 na lang gid among kuan. Among destination. Agree awa ba? Nindot kay underihang kuano GMC. Chevrolet. Uy, GMC man to. Chevrolet. GMC man good. Ah, nagsiga dito gani ha. Nagsiga de kung kuan gani ha. Wala man. Ha? Wala uy. Ah, karon nagsiga na kay ngit-ngit naman. Oh, mo din na. Basta mo kuan. Wala ba nga nung gipang tabunan ng mga sakyanan? Ba okay ra ang anaon sakyanan? Okay ra wa na gamitan nila. Murag dili naman to dapit. Okay, pizza. Ang katong Kang baba. accommodation dili ang una nga balay. Ganahan kay kuan ning Taurus nga kuan no. Ford. Ford Ano? Ako sa Fortuner. Nalaw dai. Ay. Gamay na lang gyud. Katunga na lang gyud is 1/4. Ay. Karaan nga sakyanan gitabunan. Gipuy-an kana na. Kanay. Uwak sa gabi eh. kung naay uwak mo dito ato gang away aswang wala ba mo? Wala oy. Oy aswang. Ang uwak may aswang kanay patong. Binuhi na nila siguro. Wak. Oy wak. Dere. Ay pangiti wak ha. Daray nay. Layo pa man to. Diri dito. Aw diri dito no. Wala pang manta. Asa man ta man to? Tingalig madji walking tadi ha. What's up? Mao na siya dire ang Domino's mulabang sa ta. Boy cagang. May dito, may labanganan kung dito ta moagi. So diri ta agi. Oh. Sa tonggi. Aso na nata dire sa dapit nga atong gustong adtuan. Nasa day. Nasa sa mga flowers sa nangita. So dire me suru-suru mi dito. Pero wa mi nakita. So munaog na sad mi. Mga dali. Sus nasa do. Nindot kanila ganahan ko ani nga kuan. Mura gyud tinuod.
Wow! Pindot pagka-paint, no? Meron na yung mga 2,000 mega. Kape. Pindot, di ba? Pero kung i-display na nito gang, matanggalan na yung plastic. Kani bumurag kapi-kapi. Bato-bato. So, wala natin nakita. Naog na ta mga badi. Munaog ta kay mangita tag chinilas. Chinilas sa mga atong kinahanglan diring dakita. Ano sa dire oh? Kasap. Say what's up? Ngita na sa miglain, mao na siya ang mong giaran. Hazaz. Diya ko sa Bayo Food gang, may ara na Santi Barley gang. Asa? Here. Asa gang? Bayo Food. Oo. Bayo Food. Dito kami hayaga, dali kaning building nga dugay na kayo sa panuhan. Oo nga mo na yung gingon nga Bayo Food. Na Bayo Food. So ato na sa Taspikas. Yung mga kuander eh. Dito may nilabang gikan. Asa? Tulo ah. There. Dito. Nilabang rami pa dong diri nya mga hotel na diha. Let's go. Pero diri rami mo anhi sa City Max this building. City Max na diha. Wow! 3,000. Ha? Di ko ano. Kani. Kana man nyo na, kinahanglan kita mo. Dara. Ang tag-ingulan ni Saanan gang. Saanan na bitaw tay saanan. Doon tay Ni- saan. Gamit ka nito sa tuwa. Kiniging pasatong balay ging kinahanglan tatay nga na ni cornering. Tungod dito sa tong butangan sa kanang kuan ba. Bathroom. Oo. Corner. Mao ni imong kuanon dapat pang orderon. Di ka na ingon ni. Naman na dito sa kuan ingon na atong ipuli. Naay. Na dito sa kanang kuan sa Mandawi. Mandawi pom. Ingon na ni. Ikaw mo nindot. Di ka ni 6-seater. Kay ko man sa ato dito. Mao bitaw ni. 6-seater to, 4 man to. Pura to pero ingon na 6-seater okay na kaya na sa dito. Kanig yung kulora. Naganahan ako. Ano sa dark. Or kani sa dindot sa okay ra sa dindot. Pero push up kamay. Pinaw na siya. Ingunan lang kamubo pwede man god. Pwede man ano magpadako-dako man ta. Nakaigo man ta diri. Mao mo gud ni. Kuan man ni. Double. Double. Double dito. Galing kay ang kwarto ing ani ra sa to. Di ba dito sa atong balay ingunan ni ra. Ano lagi? Kay habog man tong uban nato dito. Habog man ang sa Pinas good. Oo no? Kani. Pero kani kuan naman eh. Pindot sa ta. Family queen naman eh. Di eh. Gusto ko ingunan ni kaning kuan no. Headboard. Kani set manigang. Kani siya kani 4,900. 4,000 mo na sa. Pero kung higda ko na. Pero bawal mahigda. Kasabaan niya ta. Kana. Sa atong kwarto, di ni pwede nga kuha na dako ran eh.
Kani kinahanglan tag ingon na ani. Kani single, di mo ning single baby. O single na siya. Kani mo na siya mubo no. Mm. Mubo na siya ba no? Nindot. Nindot ba? Mm. Nice masad. Ya, kaning table ni mo kinahanglan natay table ingon na dire. Kani may ganahan ako gang. Simple ra kay ba? Hinlo. Close daw. Robin, I go 1 hour break. Ani nga sala si Pindot na ni. Pero sa TV kanini Muna ani. هذا شادي يقول لي no have any news for this one the cabinets. ما كنا خديجه. Dara kaya. Kani sa kana. Ha? Alig uni. Ang dito sa ato agud kay dili man mga ingon ani gud. Ang katong kang munit. Natoy kang munit ingon na. 50 mil kapin. Kani kay igor ba ni sa ato isa ka ingani gana. Oh, mao gani ingon ani atong paliton og kanang mga single lang ba. Daw isa ka single. Di man sa ni pwede nato ipabagahe. Nya na ka ingani. Mm. Let's go. So, mora ning uban. Nya. Mangita na sa miglaen na. Kuan panaw no. Napadere oh. Oh kana oh nindot sa mata. Asa? Na. Mga kulay-kulay oh. Mm. More sa July IKEA ba? Mm. Kani lang akong baby. Mm. Ano ba simple lang mas good. Mao gani. Kani pang baby ba oh. Kini kay baga siya ganang ko ano. Nawaling brown oh. Pero kaning brown dako na ni ba? Oh. Oh, nice. Dako na ni siya. Nice. Kung wala ni, oh. Pwede ni siya mahigdaan oh. Ha? Pwede mahigdaan. Kaya ano. Tabi lahat lumulon na. Paano mati? Mm. Oh, nindot mo sa day niyo. Kani ba? 1.5. Ito ra gyud mga ingon nato. Nindot kay to. Limpyo. Mga nindot panguslag mga leader diri gang ko. No? Ba siya leader? Ay kanang yung mga hapin ba? Nice kayo. Oh, Kani mo leader? humok. Audit na. Kanira ingon na ni. Kay di ni siya init. No? Oh, atong lingkuran be. Oh, ani pagkanindo. Nindo tagang. Oh, shit, never. Ah. Nindot katulgan. Kana ayaw init na. Ano man? Init na. Hugaw na oh. Karaan pa ni 14. Ayan na. Let's go, let's go. Ato na ta sa ubos. Uli nami. Uli ayo. Wa mo din ako ng video head eh. Wala bang kani ba? Asa? Pedestrian. Ah, okay. So, mauna siya ang City Max. Men. Lodo!
Ay sa kayo sa ngikuan. Wala, buwan man ay dagang abi na kog kuan. Suga. So ayun na nga. So ayun na nga. Ah, Nagmaoy-maoy kay gigutom. gigutom yung mga bade. So, Kay sane. Sige ra mig tanaw-tanaw dito makagutom ang ilang mga presyo. So yeah. ngita na sa tagkuan. Lakaw-lakaw na sa tangita na sa taglain. Ay lang ta diring biofood kay mga mahalo naman sila. Pero pang-ayo pag-kuan man. so today, Tonight. tonight pala. Mato na mi dito sa Lolo. Good time to Lolo. Bye. Dali by Barley dali ba? Asa? Here. Madera man dito. Natay amigo na to na skilid oh. Amigo. Lakaw na santa. So update lang ta kung maabot na mi sa No. Lolo. Diha mi ganiya sa Hazaz. Let's go. Tandaan dong. Yalla, What do yalla. you want to eat? Shawarma lagi. Shawarma? Oo. Mo na diyang Lolo. Hindi mo takaagi ha? Asa ba agi? Ito? Diri? Ay dirita. Diri? Close man. Dito siguro eh. Dito pwede. Pasig sa likod. So nami dire karon naglakaw mi nasa ngit-ngit nga. Ito nga abi shirt. Oo. Na ngit-ngit kayo. Oh. Para dito kanid banggil ni dire. Kani nga akong kauban nag-guide pero wa sad katultol. Libaters man dining bayana. Nari kalsada diri padungad to. So na nag tingit-ngita. Pero maklaro rang kalsada. Tagpila ang masami. Ambot lang din wa na ko kay baog pila ng masami. So mo ni karon naglakaw mi. What's up? Maslay jari pa diri tigid di ko ba? Naman di ito tunga ba? Oo. Atas tunga. Si nami dire. Sana. Kita. Punta sa Lolo. So na nami dire sa parking area. Lolo. So we're here. Tiada, dito lang ko. Nagsigagang. Usod ni siga wala. Usod na mingad to. Dire ay. Asa? Dire. Lulo. Lulo balo. Lula. Open. Puno. Ano kaya ang park? Katawa to eh. Katawa kong Miko. Sa ibang baby. Kaya ako mangyan ng anang pultahan. Katawa agin eh. Katawa to si Puting Abuga. Wala sa dire. Lula. Ang among tiil Puting Abuga. Entrance. Mang ato na tagkuan kang kanang ha? Oh. Aw, ibabaw man dito no? Well. Sili naman sa ni. Libre. It's free. Free? No. Oh, this is the new product. Glota. How much? 24. 24? Oh, lindutin yung Glota Hyaluronidase.
Paputi. Kasi. Mat. Let's go. Hindi ka nagtao, no? Mati sa dito sa taas gang. Oo. Ano tong elevator? Na, ito. Mhm. Tegang tao kayo na may What? Di, matanaw sa dia over. Ansa? Dali ba isla dia? Ato ah. Tubos. Na, sure ka nakita ni mo? Ha? Oo, patatakan ka. Manguan na akong kamot gang. Samot na. Ha? Samot na. So, humana tag pang grocery. Baliktad ra ba nimong kamera ganihagang? Tinito eh. Dito. Tara oh, ni atras. Tara. Dire. Ikaw man nag-una. Asa man ikaw ako? Okay. Hello ka, brother. Alrada medical. Ayo, hospital. পিরামিড গাড়ি যে আমার দিক টাকা সইল না ধরে বুঝলাম না রেগে গেছে পিরামিড গাড়ি আমার রেগে গেছে ড্রাইভার তাহলে আমারই পারমিশন আছে লোক তোলার আমি না রাখি ও রেগে গেছে